Mga binati og minahal kong matalumnon. Okay, mao ni ato ang oldest nga simbahan diri sa lungsod sa Matalom. Gibuhat ni siya, guys, ang ato ang St. Joseph College, oh, St. Joseph Parish sa during Spaniard colonial. Pero awa ta kahibaw kung unsa nga tuig kay bisa hong pag duki-duki, pag kuan kanang pag survey or pag pangkuan sa mga documents nga angay kung asa, kung diin, kung unsa nga tuig nagsugod ang atong kuan paghimo sa simbahan. Wa siya'y specific nga petsa or tuig kung unsa nga tuig ning paghimo sa atong simbahan. Gibisa ni sa kuan during Spaniard colonial, pero wa tay kuan. Nindot ning atong simbahan, guys, usa kini ka bahandi sa Matalom. Bisan pa man og mag kuan ta mag founding day, pero awa siya'y specific nga tuig kung diin kanus-a gihimo ang atong simbahan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, mao na ni ato ang the oldest church of the Philippines, mao ang St. Joseph Parish diri sa lungsod sa Matalom. Okay. Mao ni kahimtang or mao ni ang kung unsa kanindot, pero aw wa si na murang nabutangan og history nga kuan bitaw kay tungod sa kuwang ta og dokumento kung diin mahimo siya history, murag sa mga kuan ba, landmark or mga kuan bitaw na ay mga panay paros maasin, guys, nga simbahan nga mahimuan og mga sa pangalan ng kuan, basta kanang mga. Okay, mao ni atong simbahan diri sa lungsod sa Matalom. Mas nindot ning kuan day, guys, kaning gidi sa karon nga ato ang.